Duha ka pulis sa Lanao del Norte ang gidaig human gitabangan ang usa ka buntis nga nakaanak sulod sa CR sa kilid sa police station. Igo lamang unta mag-CR ang maong buntis apan naabtan kini sa iyang pagpanganak sulod sa public comfort room sa may palengke sa kilid sa police station sa Kauswagan, Lanao del Norte. Nakapangay pa kun og tabang ang maong buntis sa mga duty police officers sa maong lugar ug sa walay pagduha-duha. Gitabangan kini nila Patrol Woman Claire Abok ug Police Corporal Arturo Quitoras. Luwas nga nahimugso ang baby girl nga dayong gidala sa Rural Health Center. Ana-ana sa may kahimtang ang inahan ug baby niini. Gidaig sa netizens ang pag-spread kindness sa maong mga pulis. Sa mga lumulog sa kuan sa lungsod sa Kauswagan, magtinabang nga ita permente kay samot na sa COVID-19, mag-operate permente. Kanya ayaw mo pagduha sa mga pulisan kay handa mi kanunay mo serbisyo o mutabang.